Okay, hindi nga bahina makikilabay adlaw na karon sa buhatan sa DPWH. Labot sa mga nagkaniyang concern, no, nga gihatagan ito pagtaga din bahina atong ipabot sa buhatan sa DPWH ning. Una, ato magkauban ni bahina sa Ma'am Piladja Dahilog, atong Administrative Officer 4 sa designated District Public Information Officer sa DPWH. Atong kuhaan sa una sa iyang pagdibay, Ma'am, ayong adlaw nito. Ay mayong buntag or mayong unto na tong tanan. Thank you for coming over sa taga DSTD and you're welcome sa moang office diri sa Tangub City. Okay, by the way, Ma'am, no, daghan kayo pangutana no, sa ba na ongoing na mga projects na to. First na to, ipapangutana na ko nimo about sa kining sa dalan na ning area sa tabid no, sa highway. Concrete na spalto, no? Unsay update unsay ko na pwede na to mapasabot nga unsay ngon aning mga proyekto. Regarding nga ato ang dalan di dapita is since ang ato ang Panggilby Bridge is kuan man siya, hapit man siya mag-open. So usa sa mga activities nga in preparation for that, ang atong highway gina-prepare, gina-maintain. So given nga taud-taud na siya nga dalan, so mo na siya nga naagid type ka ng maintenance sa mga dalan. So based sa amo ang mga project na kada nga mga area kinahanglan siya maintenance. So mo na siya nga ginabaklas ang katong mga guba na nga mga simento or part nga guba na o ilang giayo. Gispalto. Okay. Dili kay wala na pasabot nga likod pa ang kuan bungkagon kay espaltohon. No, dili siya. Gitest na sila nga kana nga mga area is subject for maintenance, siya subject for repair. So dili man ko kana nga portion ala siya nakit-an nga mo ni siya nga i-repair, kana ra po siya nga portion. So kato na gid siya nga area ang dapat siya nga ayuhon. So subject for maintenance. Mao na agi prepara na siya sa opening pohon no sa Panggilby Bridge. Yes, sir. So ginahuman na to, so dili lamang ang tibok under sa inyo sa second district na sa DPWH ka under no na mga highway mo na gina-prepare. So it's tulo na siya ka section as per the construction section. Tulo na ka section gini diri sa Tangub na siya kung nakabantay mo diri dapit sa Santa Maria, di ba nag-ayusan so na napoy ga repair dito dapit nga portion basta tulo ka section ang ginaayo karon katungod in preparation sa upcoming bridge opening. Nice dutan man naman nato non ang kuan ang tungod sa preparation no sa Panggilby Bridge. What by exact or tentative pa magyapon ang date no sa pag-abli and end August naman to ang tentative schedule really mo pasabot ma-open na ni sa public in August po. As per the UPM or the Unified Project Management Office of the DPWH, tentatively it's open on August 15, but it's subject for the availability of the President. Yes, kung available ba siya after na so siya magud ang mo grace sa anang event. Okay. Mas karon kamulo man trabaho no ang Panggilby Bridge. Yes, sir. Ongoing ang ilang so far ang ilang ang approach nagsiminto pa sila so dili siya pwede gyud maagian kay nag-curing sila for almost 2 weeks daw. So after the last pouring katong uban pwede makaagi katong na-adjust siya mga importante nga tabokon katong DPWH nga mga vehicles and katong mga engineers. But then karon yesterday the UP mo inform us that dili gid sila paagian tungod kay ang approach diri nagsiminto sila so dili siya pwede maagian. Last week na maagian man do pero karon gikuan sa ginila nga di sa gid maagian. Close gyud nga dili bisan taga DPWH. Yes, bisan taga DPWH kay di man maagian ang approach kay gisiminto man. Pero sa ilang ma'am based lang sa ilahang data no. Gingon man to dili maagian og single motorcycle. Possible ba? Dili ko ka-answer sir kay di ko ka-answer sir kay kanang it's BNR ko so capacity to answer ana nga pangutana sila ra mismo ang makatubag sir. Mas maayo sila po'y makatubag di ana. And siguro sa pagkaroon pero naka-connect naman ta no naka-connect ta mismo nga atong
ato ang secretary sa DPWH Bernani ato pag-connectar yun no sa both Lado del Norte and Misamis Occidental. Yes, Usa may gipaabot no sa DPWH secretary nato. Labi na sa maong project no. Yang giabot sa atong secretary sa Secretary Bunuan na it's a flagship project of the government, specifically our President Bongbong Marcos, and it listen the travel time Yes, of mga tao from especially kung gingan ta sa Samis or Butabok ta pa yung sa Lanao del Norte, it takes I guess mga kung diri na sa diri na ta nag-try is na sa 6 minutes abot na ta tabok na ta siya 7 minutes so padre siyang dalia so it reduce travel time and then it gives access to kanang transportation labi na sa mga agricultural products or tanan nga products nga mag-come and go within the city of Tagum down to Tubod, Lanao del Norte or any provinces. It connects the two provinces of Misamis Occidental and Lanao del Norte and nearby provinces. Possible ba pag ma-open naman, possible ba naman yung mga toll fee or wala siya toll fee siya. It's because kuha na siya, public na siya. Wala siya. Kaya di man na siya ingon nga build to operate transfer. So di man siya pareha tong sa Luzon nga ang ga-construct it's the kanang like a country or a private institution mo na mag-collect sa toll fee but then kani di man it's a government project. Pero nanan siya mga limited siguro nga kanang bibugaton sa mga sakyanan natin ano. Siguro sir pero di ko kabalo unsa na siya nga. Oo, pwede nimo sa among sa UPMO. Okay. Oo. Nara po na sila diri no. Yes sir, pwede nimo wadto dito silang office. Sila makatubag ana. Okay. Salamat kay Labot Yara Mama. And by the way, doon ay nagpadangat og concern. Kining area sa doon na may tulay aning sa Labinay, Biguan man siguro na no nga area mo wa na human. O taon na no pwede ta to masayran no sa atin. Okay, maybe tingali daghan na nag-wonder ngano nga naay tulay nga naa diri sa both side kilid-kilid. So it happens as per our construction chiefs yang explain why. It's because it happens nga nagbaha daw ato na time night nga nagbaha nga ang katong tulay is nakapawa nalapas dito ang tubig. So mo dito na project nga batanog tulay nga habog. So patingan mag-wonder nganong nakatulay diri na tulay sa kilid both side. So ano din na siya, buhatan pa to siya approach. So patang pa to siya sa ubos nga dito magian. Kay in kaso og taas ang tubig, dito siya moagi ang mga sakyanan. So pareha bitaw dito sa bungbong ba na kanang nga naiubos nga tulay. Bongbong pulot mo. Something nga naiubos na tulay, napoy diri habog na tulay. So inana din siya nga kaso pero kana siya duha lang diri nga side. So buhatan pa siya approach. So wa pa na siya nahuman kay wala na pud siya hindi ngali next na pud na release nga para na pud ana nga project. So if ma-release na pataglain nga allotment or kwarta, kada nga story makompleto na din na siya. So pwede na siyang mahimong pasabol just in case kung nanapoy baha nga may tabo. So ang mga tao or mga passenger mga passers or mga vehicles, mga sakyanan makaagi na. So pwede na siya nga pahabo, paano siya pahabo. So dili na siya madto sa ubos. So mo din na siya explanation. Mapabilin ang tulay nga daan. Dayon ipuno tong duha. Atong sa Labinay nga portion. Yes sir. Mapabilin ang daan nga tulay. So magian gyapon siya. So in kaso kanang naitaas ang tubig, katod siyang habog nga tulay dito na moagi ang mga sakyanan. Pero bahat siya approach. Pero bisan pag walay tubig, pwede magian tong tulay. Pwede siya magian kung mahuman na. Wa pa mo nang matingala ta nung ano man naghabog ba ang tulay, di ba? Naghabog ang tulay ning sa pagsaka dito. Putang pa dito siya approach. Putang pa siya pasaka. So, pareha na sa katong gingon katong dito sa to. Pero naundangan siya ba or normal na siya nga project, kinahanglan na po siya, additional na po siya. Additional na po siya nga kwarta. Nga pwede na to siya nga magamit. Then wala pa man po siya. Maybe next year ba or sa kakuan, depende na sa dayon kung ang budget. So makatabang po siya kay malapasan mo itong area rin. Malapasan. Pero I guess ko na kagi po kung agad nga time nga nalapasan. Nga nagit yung mga kawayan nga nga dugay kami na stranded, dugay kami nakatabok. So mo day na siya nga natabok. Siyempre gyapon katong sa Biguan o Tabit. Parehas siya kuan sir.
Pareha sa Pabilin rason. gyapon tong sa tabit. Oh, magpabilin gyapon. Magpabilin gyapon ang raan nga tulay. So, mo to siya, pero mo to yung girason nga nga nagipahabugan siya. Wala sa ingon ka back job. Wala siya ga back job. Wala siya ga back job. Lagi kay. So ang paabot na lang budget na lang po Oo, sa para na po. Without tag nga matag na po nagano kay magamit siya sa public. Yes, sir. Okay, ma'am, muta na ko kining namo kay mga uban nga mga sa mga dala na to no. Nga dire pa like kining prime water no magbungkag sila sa dala no. Ingon na kining i-explain na to kanang sa circumferential road ay inyo ka ba na nga area niya and panalitan na ingon na kisa may kuha na kisa mubalik ana panalitan si DPWH ba or si agency nga nagguba or nagbungkag niya na o pwede to pa sa muta. Okay, sir. Okay, with regards to itong area kanang sa circumferential road sa Zami City, amo ang project ang nag-asphalting. Amo din ang project. So, dayon ang project ang asphalting. And then the Metro Zami's Waterwork something sila tong nananghit sa mo na magkaan sila, magdig sila. Magbuho sila dito. So, para sila mga tubo. dayon di assure us nga after sa pagbuho dito ilang ibalik ang asphalting. So far as of this time nagsigpis nagbuho wala pa nila nabalik. So ilahan ang work kanang sa waterworks. Sa ilahan na sa prime water na siya. So dili na sa mua ang kanang way nagtubig pa na din na. So ilang gibungkag Sila sad ang mabalik. Sila ang magbalik. Dili ang sa DPWH. Pero naman inspection na kung tarong ba nila. Oo. Inspection ba siya dito pag natarong naman nila balik. Kaya kita na ito muraw nag-umog. No? Nagpermi, wala pa sila lagi nahuman. Wala pa sila nahuman. Wala pa sila nahulang magbuuan. So murag concern na gitingin na siya sa kuan kanang water strike. Oo. Pero dapat ba allowed na ninyo? Kung ano niyo, kumusta ho na unsa naman yun, unsa na may update niyo? I guess gikumusta na sa muang kuan taga construction. Sige, gikumusta na sila and then mo na ilang ongoing pagyapon na ilang works daw sa ilang water works nila diha dapita. So kanang asphalting under ninyo. Ang asphalting under sa DPWH but nakatong sa water ilahan na to silang sa waterworks. Okay, salamat kay Kaya nangutan ako sa as per sa among section 1 sa construction chief, wala gito. Amo ang asphalting then sa ilang gibungkag gito sila to ang mobalik na pod og asphalt wala pag daw nila nahuman. I see. So without tayo nila human nila no. Kay pagkuan ang uban dapat danlog man ko no. Yes sir, samot karon kay gaulan, samot ang tubig kadaghan. Maglumot na ang guwa no, na. Salamat kay lamo nila. And pangutan last question ako no. Say kanabang timailhan no sa kani nga dalan under din sa DPWH o kani nga dalan under din sa local government sa city engineer's office. So may mga pa ba? Actually, ang amo nga sa concern sa DPWH sa national highways. National highways. So, but there kanang mga nasa city proper na it's under concern na siya sa LGU or the local government unit. But then nana po iban usahay mo ko ay mga dalan o mga kuan nga ginapangayuan og funding sa DPWH sa national government. So ang mo-act under or mo trabaho ang taga DPWH lang. So para maklaro nato siya ato yung matanaw kung ana ba siya nabutang sa GAA sa General Appropriation Act kung under bagay siya sa project bagay sa DPWH para ma-sure nato kung sa amo ba na under kami ba nagtrabaho ana. At then karon kana na magud may mga local funded bitaw mga barangay nga mga farm to market road mga DOT na amo ana ba daghan na kayo ang naka dili na siya solely ang Department of Public Works and Highways sa national highways lang wala na apil na mga slope protection mga bridges apil na pud ang katong mga dalan nga farm to market road so mo na akong ingon nga just napoy mo bang project nga nasa mua though ibutang talang ang area dili unta para sa mua so para ma-sure nato kung sa mua ba sa DPWH ba o dili tan-awon ginato kung nabilong man siya sa mua projects less na aba sa mua so para ma-sure lang nato Jud. Okay. Para dito bibay ko mga concern uban sa pwede ba ang kanang simple concerned citizen lang
mo pangutan na no namatay office ana diri nga. Yes, sir, mo- katong mo- sa mga public itong boss na public information public information complaint desk. So any mga tao concerned citizen public nga naa sila concerned about sa atong dalan or mga public infrastructures unsa pa ilang mga concern pwede nila sa mudol diri naman tay complaint form or any concern nga ilang gusto ipaabot sa Department of Public Works and Highways. Pamo nang i-address. Ay. Yes. So naata sa Tanggob ang ginatong office. And namatay sa Tinay office ako sa Amis ma'am. Katong Citizen daanan engineering. doon na, oo. Kato siya, mo tayo mong satellite office before. But then, karon given nga na may building gitukod gidere, na may yuta nga gitukoran sa among building. And then, na-transfer sa direct among quality assurance. Before, mga dito na bilo ang quality assurance section. Kaya wala man mi dito ka ng adere, wala pa man may kabutangan sa mga ilang mga lab test or na mag-test sa mga material testing. But then karon actually naka-open na nga among quality assurance section bago na nga among building. So pati limited naman sa pod ang among testing nga gina-conduct dire kay naaman may regional office nga sa Cagayan ay satellite sila nga nasa Oroquita nga able to test nga mga material test. Ang katong dito, amo ato dito ang yuta nga nabilin dito baton wala na gid mi dito gyud wala na gid mi dito nag-office na gid mi dito tanan. Okay. So diri yung mga concern atong mga katawan at diri gid Manilang gisa diri sa Tanggob sa office diri sa Tanggob. Kung Mao na kayo sa ka-concern. Kana yes, ko sir. may idea. Ang DPWH dunay i-construct nga building sa Bureau of Jail Management and Penology sa barangay Sangay Dako sa Zamis. City. Dayon usa nga problema ato ang lugar ang yuta nga tukuran sa building tungod kay ang yuta ang base sa survey sa DPWH daw nasakop sa Clarin pero sa DNR sakop sa Osamis. Unsa na ang kalambuan na nimo? Naka-idea wala. Wala ko idea na sir. Wala idea Wala na. na tapon, no? Tapon yan na. Okay, idea na sir. Usa sa mga reason sa mga delayed sa mga project implementation is kanang about sa mga right of way acquisition labi na kanang sa mga dalan o kanang mga building pagtukod. Kung wala pa siya dili siya naka public own ang yuta, di mo gina siya tukuran gid siya dapat sa government gid na siya nga yuta before tukuran. Then wala siya dapat i-sure daan. So mo na maka-delayed sa pag-project implement ang kanang right of way. Usa na siya sa mga reason. I see. So kung man po na no, tagaan gid po kanang right of way, tagaan mo po kana ba ang Compensation. Ang siya right of way compensation. Okay. Ma'am, thank you kayo ha sa igayon nagkaubang ka namo ni Bayna sa kabisi ninyo no. Dili pero tagaan gyud ninyo hidayon manipayon po mi anay abot mi giabi ninyo sa buhatan sa DPWH. And siguro basin doon na kay additional information na wala na mo na paabot and sa mga katawhan nga naminaw nato karon ining Bayna basin doon na kay mga additional information panawagan baka labot sa trabaho sa DPWH. I guess to the public kung na may mga concerns, may mga problema or mga concerns about sa kanang public infrastructure nato sa atong madalan, you may come freely to our office kung sa inyong mga concern and hopefully ang inyong tabangan and department kung kuan aron palambo pa namo ang among pagserbisyo. So I know kung we accept kanang inyong mga kuan kanang mga positive criticism or mga suggestions or sa inyo nakita nga angay para mo ma-improve sa among pagpanerbisyo, welcome sa dakay namo. Okay. Thank you sa nagkauban nato si Ma'am Pilaja Dailog, Administrative Officer 4 as a Designated District Public Information Officer sa DPWH. So kauban ako diri sa batan sa DPWH si Double D 45 Dudong Margamento, si Double D 8 Manuel Oron Kinuchier. Salamat and may adlaw na to.